di pa magayan ani nga kapikan. Kaya magtulunan mo sa mga asyano. Pero ang ingon dili ta mga misyon sa isip mga pag-asyano. Kundi mag-aspire ta sa buhat sa asyano. O sa may buhat sa asyano, mo itong mga overseer. So, ang pagpangatiman ko sa mga asyano, mo man ang pagpanudlo. Di man po ito makapanudlo, bisag kami. Huwag nangatiman mi, o kulang min sa pagduol sa Biblia, sa pulong, sa paghago. Wala po mi ikapangatiman nga ito sa upan. Kung sa gidasin ta karon nga una, na kinahanglan ta doktrina. Kay sa itong pagbasa, magkabaton man doktrina. O dili iguana, kundi mo mag-ampo kita, muduol kita nga ito sa Diyos. Araw nga natay kamaturan o kahayag. Damor ta nga na kamaturan o kahayag, kini po'y maghatag na ito o kahigayunan nga makapangsulta sa itong mga buhat. Nga buhat nga mga shepherd nga nangatiman sa mga katawan sa Diyos. So atong mga portion karon mga brothers, nga magpahimulos ta, mubasag kita sa pulong, mupida price ta nga makabatbatot ta kamaturan. Di lang ikon doktrina, kundi kamaturan o kinabuhi ni aron mga pangatiman ta nga pangatiman nga to sa puno sa kinabuhi.